Lucas Kapitulo 13. Karon may uban nga miabot ni adtong maong panahon, nga misugilon kaniya mahitungod sa mga Galileanhon. Kang kinsang dugo, gisagol ni Pilato sa ilang mga halad, ug siya mitubag og miingon kanila. Nagahuna-huna ba kamo nga kining mga Galileanhon labi pang mga makasasala kaysa tanang mga Galileanhon? Tungod kay sila nagantos ni ining mga butanga? Nagaingon ako kaninyo, dili, apan gawas kung kamo mahinulsol, mga matay kamong tanan sa mauusab nga pagkaagi. Kung kadtong mga napulo og 8, nga hingpukanan sa tore sa Siloe, og mipatay kanila. Nagahuna-huna ba kamo, nga sila labi pang mga malapason kaysa tanang mga tao, nga nagapuyo sa Jerusalem? Ako nagaingon kaninyo, dili. Apan gawas kung kamo maghinulsol, mga matay kamong tanan sa mauusab nga pagkaagi. Og misulti siya ni ining sambingay. Usa ka tawo may usa ka higera nga gitanom sa iyang parasan, og miabot siya nga nagapangita og bunga ni ini, og wala makakaplag. Og miingon siya sa magpaparas, "Ania karon, tulo na kini katuig nga ako nagaanhian sa pagpangita og bunga ni ining kahoy, og wala ako'y hingkaplagan. Putla kini, nganong magasamok usab kini sa yuta." Og siya nga nagatubag, miingon, "Ginoo, pasagdi una kining mga tuiga usab, hangtod nga magakalot ako sa libot kaniya, og magaabono kaniya, og kung kini magahatag og bunga sukad karon, maayo. Apan kung dili pagaputlon mo siya." Og siya nagatudlo sa usa sa mga sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Og ania karon, usa ka babayi nga may usa ka espiritu sa sakit, sulod sa napulo og 8 ka tuig na. Og siya nagatiko-ko na lamang, og wala makatindog sa iyang kaugalingon. Og sa nakit-an siya ni Hesus, iyang gitawag siya, og miingon kaniya, "Babayi, natangtangan ikaw sa imong sakit." Og siya nagapandong sa iyang mga kamot sa babayi, og gilayon kini nakatuy-od, og naghimaya sa Dios. Og ang punuan sa sinagoga nga nasuko tungod kay si Hesus nag-ayo sa masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Mitubag og miingon sa panon sa katawhan, "Adunay unom ka adlaw diin ang mga tawo kinahanglan magbuhat. Busa, sulod kanila manganhi kamo og magpaayo, og dili sa adlaw nga igpapahulay." Apan ang Ginoo mitubag kaniya, og miingon, "Kamo mga salingkapaw, dili ba sa adlaw nga igpapahulay ang tagsa-tagsa kaninyo magabadbad sa iyang vaka kun sa iyang asno gikan sa pasungan, og magadala kaniya sa gawas aron paimnon? Og kining babayi nga anak ni Abraham, nga gigapos ni Satanas, sulod na sa napulo og 8 ka tuig, dili ba kinahanglan nga pagabadbaran ni ining gapos sa adlaw nga igpapahulay? Og sa pag-ingon niya ni ining mga butanga, ang tanan niyang mga kaaway na ulawan, og ang tibuok panon sa katawhan nalipay tungod sa tanang mahimayaong mga butang nga gibuhat niya. Busa siya miingon, "Sama sa unsa ba ang gingharian sa Dios, og sa unsa igapakasama ko kini?" Ingon kini sa usa ka lugas nga mostaza nga gikuha sa usa ka tawo, og gipuga sa iyang kaugalingong tanaman, og kini mitubo, og nahimong usa ka kahoy, og ang mga langgam sa langit mibatog sa mga sanga niya. Og miingon siya sa pag-usab, "Sa unsa ba igapakasama ko ang gingharian sa Dios?" Ingon sa libadora nga gikuha sa usa ka babayi, gisakot sa 3 ka takos sa harina, hangtod ang tanan mingtubo, og siya mipadayon sa iyang paglakaw nga nagaagi sa mga lungsod og kabalangayan, nga nagapanudlo og nagapanaw paingon sa Jerusalem. Og usa kanila miingon kaniya, "Ginoo, diriyot ba lamang ang maluwas?" Og siya miingon kanila, "Panlimbasog kamo sa pagsulod sa pultahan nga masigpit, kay nagaingon ako kaninyo, nga daghan ang nagapaninguha sa pagsulod
og dili makahimo. Kung sa makausa ang amahan sa panimalay, nagatindog og nagasira sa pultahan, og kamo nagasugod sa pagtindog sa gawas, og sa pagtuktok sa pultahan nga nagaingon, Ginoo, ablihi kami, og siya magatubag og magaingon kaninyo. Wala ako mahibalo kung diin kamugikan. Unya magasugod kamo sa pag-ingon. Sa imong atubangan na nagpangaon, og na nagpanginom kami, og ikaw nagpanudlo sa among kadalanan, og magaingon siya, isulti ko kaninyo nga wala ako mahibalo kung diin kamugikan. Pahalayo kamo kanako, tanan kamo nga mga mamumuhat sa kadautan. Didto mahitabuon niya ang paghilak og ang pagkagot sa mga ngipon. Nga inyong makita si Abraham og si Isaac og si Jacob og ang tanang mga manalagna sa gingharian sa Dios, og kamo pag-aabugon ngadto sa gawas, og sila moabot gikan sa sidlakan og sa kasadpan, og gikan sa amihanan og sa habagatan, og magalingkod sa gingharian sa Dios. Og ania karon, may mga manghiulahi nga manghiuna, og may manghiuna nga manghiulahi. Niadtong taknaa, may mga Farisiyo nga mingduol nga nagaingon kaniya, pahawa og lumakaw kagikan dinhi, kay si Herodes buot mo patay kanimo. Og siya miingon kanila, umadto kamo og mga kadtong singgalong. Ania karon, ginapagula ko ang mga yawa, og ginabuhat ko ang mga pag-ayo karong adlawa og ugma, og sa ikatulo ka adlaw, pagahingpiton ako. Bisan pa niini, kinahanglan nga mulakaw ako karon, og ugma, og sa sunod nga adlaw, kay dili mahitabo nga ang usa ka manalagna pagapatyon sa gawa sa Jerusalem. O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga manalagna, og nagabato kanila, nga ginapadala nganha kaniya. Makapila nga buot kong tigumon ang imong mga anak, ingon sa usa ka himungaan, nga nagatigom sa iyang mga piso sa ilalom sa iyang mga pako, og wala ka mobuot. Ania karon, ang inyong balay gibiyaan kaninyo nga mamingaw, og nagaingon ako kaninyo, nga kamo dili makakita kanako, hangtod nga magaingon kamo, bulahan ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo.